Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mga higala, adlaw karon nga Sabado, pizza 3:15 ayan no. Pizza 15 na usab kini sa bulan sa Marso tuig 2025. Abino di anay meron mga higala sa kuan no. Kining ang ato akong parokya, kami mga parokyano, mga adto na merong adlaw mga higala no. Mga tumiron dito sa Himalalod aron mapahigayon sa amuang kining Jubilee Year of Hope Pilgrimage, no? Mag-pilgrimage mo mahigala in line with the Jubilee Year of Hope. Ayan, no? So, nang hinaot ko nga sa paghimo ni ini, madawat ginamo ang mga gitawag na to plenary indulgence. So, nga kagahapon, I really prepared my kuan. Ako yung seminar gamay. Ako ang ipakumpisal. Unya, nagpahigayon pod mi sa among Station of the Cross. Gamay pong pamalandong, no? Iyawat na lang pod in taon nga makadawat ng akong mga sakop sa plenary indulgence. No, importante makayakini mahigala, no? Kining plenary indulgence, no? Kay usaman kini sa pinaka-importante kayo nga madawat nato isip usa ka Kristohanon nga makadawat kita niining gitawag nato plenary indulgence. Abay na mahigala no ang sa pangitahon ri ako ang wala lang ako ni maandam ako ang mga gamit. Yan to na nahulog pagod. Dara mahigala. Okay nara. So, sa atong pagpahigayon, sa among pagpahigayon karong adlaw mahigala sa among Jubilee of Hope, no? Amo yung madawat ang ginapangandoy usab namo nga plenary indulgence, no? Kini bang automatic manghigala nga mapasaylo ta sa atong mga sala ug matud pa maaton ang atong mga sala nga dili na nato kini kuan pa dito sa kining purgatorio. Nahala no. So karong adlaw mahigala nangayo mi sa ako nga gidala karon ang ako mga sakop diri sa kining Himalalod aron makapahigayon usab kami sa amo ang gitawag na tuog pilgrimage. So sorry kay mahigala no sa pong Hinoong nagsigir man po ko kisikisi diri nga nagpahigayon sa ako ang broadcast. Nahala no, March 15. Bino arita manghigala sa atuang March 15, no, March 15 ang atua ka ni March 15 ang atua karon nga santa, no, mao kini ang usa sa mga founder sa Confraternity of Charity, no, si Saint Louis de Marillac, no, taga Mioy, France, founder of the Confraternity of Charity or otherwise known as Daughter of Charity. No, niya kuan kini siya mahigala convert kini si Saint Louis de Marillac. Unya amiga ni sila ni Saint Vincent de Paul. Unya ang ila gyud nga matud pa yo kanang apostolado mao gyud ang pagtabang sa mga kabus ug mga himalatyon. Ano? Kini dito gani kini sila si Saint Louis de Marillac. Saint Louis de Marillac nakatukod kini sila og 40 ka mga houses around the world, no? Gilaliman ka mahigala, no? Unya ni adtong 1934 nakanunay kini si Saint Louis de Marillac. Babae ni Regal, Luisa ba? Santa Luisa de Marillac.
o niya nahimo siyang patroness of social workers, no? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang lain na pong patrona or santa sa Katolikong simbahan nga mao si kinsa man, Saint Luisa, Santa Luisa de Marilac or Saint Louis de Marilac. Okay. Bino, arita mga higala sa tuang kining arita manghigala sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamudtuhon. Cardinal Jose Advencula may bisita sa City Jail dito sa Pasay aron nga pagpakighimamat sa mga inmates, no, mga pineriso dito o gidasig sila, no, nga mamukuan gyud kanang gitawag na tugpuy-an sa ilang kinabuhi ang paglaom o pagkamaluluyon, hope and compassion, no, mao kana ang mensahe usab nga gidala, no, mao usab kana ang gidala nga mensahe ni mao kana ang dalang mensahe ni Cardinal Jose Advencula sa iyahang pagbisita dito sa Pasay City Jail, no? Continue with your hope and compassion. No, mo na yung mensahe. Balita mga higala gikan sa Vatican human nga gisaulog nato ang ika-12 ka tuig nga pa-anibersaryo sa pagkapili ni Pope Francis isip Santo Papa sa pag-abot og matud pa kining gitawag og 12 ka tuig. Ang nahitabo mga higala mao nga gisaulog nato baguhay pa lang sa pagsaulog nato sa ika-12 ka tuig nga pagkahimong Santo Papa ni Pope Francis, gipahinumduman usab kita sa Holy See nga padayon nga mag-ampo alang sa mayong pangluwas sa atong talahurong Santo Papa. No, mao kadto mga higala mga balitang simbahanon niining kamudtuhon. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abay na padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ug ari kita mga higala sa ato ang catechism. Okay, no? Abay no, ari na ta sa unang pangutana. Pader, salamat po na. Sobra nami sa 10 ka tuig nga nagbulag sa akong bana. Kato, asa na ito mahigala, no? Pwede, sobra nami ka 10 ka tuig nga nagbulag sa akong bana. Pwede na ba kong magminyo og usog? Kailain naman po, naan naman po siya laing asawa, naana po ko'y laing bana. Sigon sa akong nasayran, no? Sigon sa akong nasayran, dili pagyud gihapon pwede. No? Okay. Wala manggod kitay gitawag na tog diborsyo diri sa Pilipinas. Ang anaa nato diri, annulment of marriage o baka legal separation. No? Lori na nato. Pero ingon nga, kanang balido gyud ang inyong kasal na unya wala gyud mo'y kakulian sa inyong kaminyoon ang inyong giganahan ra gyud mong magbulag. Nigana ra gyud magbulag ba? Dili na pwedeng magbulag mo. Manginyo pwede ra mong magbulag og puyo pero ingon nga magkuan mo kanang magminyo og lain di na pwede kay wala man tay gitawag nato sa in English og divorce diri sa tuwa. Yan ano. Pero matod palagi na atay lain nga pamaagi aron nga medyo dili na mo mag-ipon og sa imong bana kay kon pananglitan na og hingulata ang imong bana mag-ipon pag na imo permi sig kalingawan kag himuon kang pansimbag ang imong bana di na pwede. O di ba ka psychologically impaired, medyo ba
nag-ungaw na sa kakuyaw ang imong kinabuhi o sa imong mga anak, no? Dili na pwede. Muna yung gitawag na to, dili na annulment, kuha na mahigala, legal separation. No, nga mag-separate na gyud mo, wala na mo hilabtanay, no gani, baura na siya nga dili siya pwedeng mupaduol kaninyo 50 meters away. Muna, no? Muna siya usa sa mga provision usab sa legal separation. Nga dili na siya pwedeng mupaduol kaninyo within 50 meters. No, tungod kay naa naman mo kanang legally separated naman mo, no. O baka pwede pod mo nga gitawag na to bulagon, no, basta kay sa sinugdanan palang daan wala gyud kasal nga nahitabo, no. Mo na gitawag na to og impediment sa bag-o pa lang mong naminyo sa pagkaminyo gyud ninyo wala gyud kasal nga nahitabo. For example, ang babae is 16 years old pa, no? Kaya doon na ko'y kaso nga na wala na mahigala nga ang kuan ba ang babae 16 years old pa. Kini lagi ginikanan kay gusto giniyang maminyo ang iyahang anak sa maong lalaki kay matutulagi sa istorya ganahan silang maminyo ang ilang anak ni atong lakiha kay dato man lagi. Unya kay dili man pwedeng kaslon kay 16 years old pa man ang ilang anak. Sa kabalo kag usay gihimo sa amahan. Niingon ang amahan nagdala siya og lain. Kiton mauma or magnawong ning manghod og magulang igsuon ba ya. No, gihimo mao nga ang gitawag nato sa in English o birth certificate sa magulang maoy gihatag. O di na kasal gyud pero ang gidala nga pangalan sa bride ang pangalan na sa gitawag og magulang, no? Kay kuan man 18 years old naman ang magulang. Ay ngani karon pangutana nakasal ba gyud to sila tinuod? Ang tubag ni ana wala makasal. Kung ano man tungod kay sa dihang gikasal ang manghod 16 years old pa man. Nganong natribukar man na tungod kay ang magulang di man siya pwedeng magminyo. Di man siya pwedeng magminyo kay kining kuan man kanang minyo naman siya sigon sa record, no? Naminyo naman siya sigon sa record kay ang iyahang birth certificate man gigamit so miduol sila nga abogado. Niingon sila nga ang katungan lang pong birth certificate sa manghod mao gamiton. Niingon ang abogado ayaw madaot mapukuan ang apila na inyong kalaki kay falsification of public documents naman po na nga dili eksakto nga birth certificate. Kabalo kung usay gihimo, gideklara na lang gyud nga null and void ang kasal sa manghod aron makasal ang magulang. So kaysa tinud-anay lang null and void gyud to na annulled ang kasal sa manghod tungod kay during the time nga minaminyo siya underage man siya. Mo na nahitabo. Klaro? Kay wa man gyud ang abogado niingon nga ana dili Ginoo ko pasalig ana inyong kalaki nga ato rang ang birth certificate na pula man sa manghod mao'y gamiton kay total kuan naman siya kanang matured naman siya nilapaw naman siya sa 18. Niingon ang abogado ayaw mo ana kay kini unyang kasal ining duha mao'y mahimong null and void nga tuban kay do na may deception. So ang mahitabo tugan na lang mo tinuod aron maanald ang kasal sa manghod unya kung human nga naanald magpakasal naman lang po niya pong usog og na ginamit na ang tinuod nga kanang ginamit ang tinuod nga pangalan sa bata. Pero niagi pa og taas kayo nga proseso. Taas pa kay proseso tungod lagi kay na ipa-anald pa man primero. So nya mga taga dili boya kay mayong hinguhaan dako biya kay dako nang kasuha.
So ingon ni ana no. So sa ato pa sa pangutana, pwede na ba mi pader nga magminyo og sa akong bana og sa laing lalaki nga nagbulag naman mi sa among bana? Kinasal gyud mi og simbahan. Ang tubag niya na ayaw kay wala man tay divorce. Dili pod mo pwede nga ipa-null and void kay legal man ang inyong kasal. Unya dili pod nato mahimuan og legal separation kay wala man po'y ground for separation. Di man pod hingulata, dili man pod psychologically impaired, dili man pod gay ang imuhang bata. Mayo ta og gay. Ano nya ato na lang ignore nga wala siya mutug-an nga gay day siya, dunay deception nga nahitabo. Pwede siguro na, no? Kay usama na siya sa ground for legal separation or maybe kanang annulment of marriage. Pero kay brusko man kayo imong bana, no, lalaking lalaki, macho, ado wag kita ground yan. So man bitaw na nga sa atong simbahan, no, daghang kay mga nagbagulbul, kay daghang kuno kay kuti-kuti ang atong kasal, daghang kuno kay papilis, may pakuno sa mayor kay kanang dali ra kuno kayo. Pero daghang kay mga naanal nga mga kasal sa mayor. Nga naman, tungod kay sayon ra kayo ang pagpagkasal, dali ra kayo ang pagkasal sa kanabang minyo ng daan. Daghang kay na nga preso. Nga naman, si mayor mura o dili ko ha, kana bitang dili siguro tanan, pero dunag yung mga mayor nga mura og dali ra kayong kaslon. Wala na kayo ibay daghang kayong mga requisitos, no? Correct me if I'm wrong ha, pero daghang kayong kung na encounter nga mga ingon ni ana nga nakasal nga both parties kasado na kay wala mamatguni kay medyo dali ra kayo ang proseso. Di pareho sa ato asimbahan ba nga mukuan pagyod ato pagyong i-post o pila ka Sundays aron mabalaan gyud nato kung wala ba yung mga impediment. Klaro? Nahala, no? Padayon ta. So, ari kita manghigala sa laing pangutana. So, mura to ha, dili pwedeng minyo kaya wala man. Laing pangutana. Padre, may mga church organizations nga dili kayo mo appeal sa kalihukan sa simbahan. Maglahi-lahi ra gyud sila. Daghang kay na mga renewal movements nga kung imong paapilon og mga kalihukan sa simbahan, dili kay naapod kuno sila ilaha. Mura ba kanang duna pod sila ilang kaugalingon nga mga kalihukan, unya kung imong paapilon sa kalihukan sa simbahan medyo mamalibad na kinaapog kuno sila ila pong kalihukan, mo conflict kuno ba. Daghang iko daghang kayo kung na kuan ana na encounter ana kay sa akong almost 30 years na of service as a priest, no? Daghang ko kayong masugatan ana nga mananghid sa mga diri sa parokya kay ni conflict kuno sa kalihukan nila sa Dumaguete, no? Kanang ilahang mga renewal movements, no? Muna nga usahay dili sila maka-appeal sa kalihukan sa parokya kay ni conflict sa ilahang kalihukan sa Dumaguete. Dili ko mahatag og permit. Kaya nga ako silang ingnon nga ayaw diri pananghid nako. Adto mo pananghid sa inyong organization ingna nga di mo maka-appeal didto kay ni conflict sa kanang activity sa parokya namo diri. Mo na konsultin la ayaw nga ang imong parokya mo imong ibiyaan kay mo adto ka didto sa Dumaguete, no? Nga konsultin nila nga adto mo pananghid sa Dumaguete ingna nga dili mo maka-attend sa inyong kalihukan kay naa mo kalihukan diri sa parokya. Muna unya usahay makakos ba og kana bitang kahiubos nako og sa mga different organization kaya ako yung gihingusgan manghigala nga mas mahimong priority gyud sa akong parokyano ang parokya dili ang ilahang organization. That is what I am trying to
kanang gitawag nato og emphasize, no, nga almost and ever ang atong priority ang kalihukan gyud sa atong parokya. So kung mahitabo nga mo conflict sa inyong kalihukan sa inyong mga renewal movement, ang renewal movement yun ninyo mo inyong kay second in priority naman na, no, klaro mo na nga usahay maka-create og kana bitang mga kahiubos, mga kasuko, mga kuan ba diri sa ako. Pero I really stand my ground. Ako silang gipasabot nga isip usa ka parokya, mangi-argue ko ninyo nga ang parokya gyud mo inyong tagaan og priority sa mga kalihukan. So ayaw mo pananghid nako kay naamoy kalihukan sa inyong parokya adto sa inyong organization. Adto mapananghid sa organization ingna nga di mo makaanha kay naay conflict sa kalihukan sa parokya. Muna nga niya sila. Muna usahay lagi nga mabagulbulan ko pero saon nga ang akong gi-emphasize gyud mo magyud ka na nga ang akong mga parokyano mo gyud ang kining gitawag nato ang parokya gyud. Kay kung natong basahon sa Colosas Kapitulo 1 versikulo 18, si Kristo ang ulo sa simbahan nga mao ang iyahang lawas. Sa ato pa ang parokya o ang simbahan mao gyud ang mao si Kristo nga mao ang iyahang lawas. Okay, so atong balik-balikan niya na mahigala ha kanang maong topic, no, kay daghang kayong mga kahiubos, mga pagsupak nga nahitabo tungod niana, no, kini bitawng being aware of the kini bitawng gitawag natong affiliation sa simbahan nga mao gyud atong tagaan og priority. Okay? So daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.